donate nga mga sinina sa ako ang kauban sa sumpa sa una. Timayang pato nami. Kuha na namo na para makuha na namo, masiparit na namo, maapil na mo atong kay flower. So, karon ato ni. Update lang ta mo guys. O di ako wala na akong mayong kuha na mo ang kuan ba hatag na mga donation ng mga sinina. Oh, ni siya ako bang ya maghapon ni nag-donate sa kuan ba sinina. O ni among gikuha din sa country homes guys. Sa Timayang. Salamat Timayang sa donation. Thank you ha. So guys, may buntag. Buntag ka ng flex ko lang ang nakuha na mo na mga sinila dito sa country homes kay Timayang. O nakali na balay. Then mauna ni ang pang donate na mga sinina guys diri sa Koa. Kita na ko. Kana guys, mao na siya. Gidonate ani. Kani siya, gidonate pa sa among silingan. Gidonate po na sa among silingan guys. Dira sa Emily. Karon guys, magpasalamaton ko no sa nag-donate ani nga mga silina no. Oh. Titata, salamat kayo sa donation nga mga sinina o Timayang tea. Salamat din kayo og dako na ning tabang sa mga nasunugan na mga nasunugan dito sa Bangkerohan o napatoy nasunugan. Di pa na ako ma-mention kung asa dapit ng area. Pero guys, salamat yun kayo sa donation o sa tanan nag-donate sa mga sinina. Dako na nagtabang sila. Siyempre, ang ilang balay wala jud ang jud tanan. Wala sila na salbar ng mga gamit. Oh, salamat yun kayo. Shout out Timayang o Titata. Salamat sa dakong tabang sa mga nasunugan. Oh, guys, mora to din. Please follow to my Facebook page Bina Vlog Igos at saka YouTube channel Bina Vlog Igos. Mao na to. Oh, bye-bye kay sa tong tanan.